Usa ka bagong graduate sa Philippine National Police Academy kinsa usa sa mga survivor sa MV Lady Mary Joy 3 nga nasunog sa Basilan ang gidayeg sa PNP Region 9. Kini tungod sa iyang kabayanihan human mitabang sa pagluwas sa pipila ka mga pasahero. Ani ang report. Wala makatuo si Police Lieutenant Ricardo Juan, 22 anyos, kinsa bagong graduate sa Philippine National Police Academy, Masid Tala Class of 2023, nga ma-apply gayud ang iyang natun-an sa pag-rescue sa 8 ka mga pasahero nga anaa sa dagat. Human sila nang lukso gikan sa MV Lady Mary Joy 3 nga nasunog niadtong March 29. Pabiyahe unta pahulo-sulo si Police Lieutenant Juan alang sa iyang academic break sa diyang nasunog ang barko. Nagsisigaw po yung tao. Sinisigawan ko rin sila na huwag kayong magpanik. Nag-a-advise ako sa kanila kung ano yung dapat gawin, kung anong dapat style ng langoy yung gawin. Yung ginawa ko po, pinalapit ko sila. Tapos yung in-utilize namin ng maayos yung natitirang life jacket na andun po. Personally, meron din po akong life jacket. So, sinishare ko rin po sa kanila para may kapitan. Saysay ni Police Lieutenant Juan nga kasagaran sa iyang mga natabangan sa dagat, mao ang mga pasahero nga nakasinati na og 3rd-degree burn. Na-rescue sila sa tabang sab sa mga gagmayng bangka o lansya nga anaa sa maong dapit. Human ma-rescue, mitabang sab siya og panawag sa Philippine Coast Guard ug PNP nga anaa sa Isabela City, Basilan nga mo-rescue sa uban pang mga pasahero. Nakaangkon og mga paso sa kamot ug sa wala nga dalunggan si Police Lieutenant Juan. Hinuon, natambalan na kini. Ang iyang gipakitang kabayanihan, gidayeg sa Police Regional Office Region 9. Nag-courtesy call si Lieutenant Juhan sa ating Regional Director na si Police Brigadier General Neil Bialinsangan. And during their conversation, nalaman po ng ating Regional Director na nasunog nga lahat ng gamit ni Lieutenant Juhan to include yung uniforms niya and pati mga shoes yata. So aside dun sa maliit na tulong ay inako po ng ating Regional Director ang pagpapagawa ng uniform ni Police Lieutenant Juhan po. Si Police Lieutenant Juhan ang kinamaguwangan sa 7 ka managsuon nga taga Hulo-Sulu. Police officer sab ang iyang mga ginikanan sa maong probinsya. Nakatakda sab siya mobalik sa PNP Camp Crame karong bulana. Actually po, hindi naman po talaga kailangan na isa kang uniform service or isa kang police para tumulong sa kapwa mo. If you feel that you are physically able to help, parang yun dapat yung gawin mo tumulong ka sa kapwa mo. Kasi ibang-iba po talaga yung resulta ng pagtulong sa kapwa mo na alam mong kailangan nila yung tulong. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.